Mga kapuso, laing kahigayonan na usab nga makaapil sa proof of purchase promo sa GMA ang Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 8. Mamahimong moapil ang mga customer o mga sari-sari store owners alang sa kahigayunan nga modaog sa grand prize nga 1 million pesos tax-free. Magsugod ang official sending of entries ugmang adlawa Nobyembre 25, 2023 hangtod na kana sa Pebrero 2, 2024. Mamahimong magpada sa mga Mercury Drug branches ug pwede usab nga magpada sa inyong mga entries sa GMA Regional TV o radio stations nationwide. Importante lang ang pahinumdom, magmatngon sa fake news, fake Facebook accounts ug scam text. Tutok lang sa GMA o bisitaha ang official Facebook page sa GMA Promos, www.facebook.com/GMA Promos o microsite promos/gmanetwork.com/GMA Promos alang sa kompletong mechanics ug mga pahibaw.